kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalampanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Ginoong Dios niining taknaa sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagasibahon alagaron. Ikaw ang Dios nga angay nga hatagan sa mga pagdaig ug mga pagpangalagad. Ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Sa gihapon kami nagpasalamat niining hinulaman nga kahigayunan sa pagsulti sa kahayag sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Unta magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon. Nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Diyos nga magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran o diha sa ilang mga kasing-kasing mabuhi motubo manalingsing ang gugma sa pagpangalagad dinha kanimo o sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Daghang salamat sa inyong pagtubag ug paghatag sa among ginpangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamatin kaninyo ug ako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan mga kaigsunan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Ato sa ning ibanan o pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. So by the way, nalipay tang ni adunhay tay bisita ni aron diri si brother GK Dihito Makilan noon niya dia napod nakalugar gyud nakaligot si brother isa bisan sa kahitik gyud kayo sa kabisi nila tungod aning federation kay dako maguni kay nga federation gyud youth federation o niya usa siya sa mga nakuha nga pastoral class teacher unya di pagyud unta pero gikuan lang gyud gipangitaan nagihigayon nga makalugar. So salamat unya sa gihapon ato ning basahon ini ang mga text message gikan sa atong mga listeners. Okay, ug mauna sir nga kana nga mga paagiha nga duna di ay manglimbong sa pag-anhi sa atong manunubos. Ang sayop ana ang mga tao kay ni tuo man pod. Okay, sakto na kay usa magud na sa mga gikuan ni Kristo nga magbantay mong way mapasalaag, pero kay unsa man lagi nga dili pod masaag unang-una wala pod nagkinahanglan nga susihon ang kamatuoran. Pangalawa, awa po'y kakugi o interest nguha sa pag susi sa Biblia mo na hinuon nga nalimbungan. Okay, niapatay basahon nga kan. Okay, kini bang mga tinuoan dili ba pud ni usas makita nato nga antikristo
mao nga ang mga tao na limbungan sa noon ingon ana pod kining mga tinuhuan medyo kuan pod ni kini ni ang ingon tan na lang nga naapay daghan nga mga relihiyon nga mga mini nga pagtulunan mo bitaw na nga kini nga programa nagabase lang gyud sa mga gitudlo sa Biblia kay ang pulong sa Dios mao man ang kamatuoran. Juan 17:17. Okay, ato ning last text nga akong basahon. Sir, manguta di pa kay ako man ni naatay pangutana nga tubagon ron paluap man paluap ni nga pangutana sa atong gihisgutan kagabi. Well, ato ning basahon, sir, mo greet ko og happy birthday kang auntie Nini nga mag-birthday siya ugmang adlaw. Auntie, imo na gyud nga ika-39 nga ugmang adlaw. Happy birthday Auntie Nini gikan sa imong mga pag-umangkon og mga igsuon bayaw og sa atong pinalangga nga lulo og lula og sa atong parents. Salamat sir sa imong pagbasa sa amo nga pamalihog mga sa among birthday greeting sa among auntie. Okay, salamat pud good kayo. Okay mga higala sa Brother Libby basig sa di pa sad mag-iban siya pipila ka mga text message po sa cellphone. Mas mayo siguro Brother Isaw nga malili ni mo diha ang ato nga monitor aron ato ning mahibaw-an og diining dapita ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers nagagikan nga mga nasod sa kalibutan. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og may gabi kanatong tanan mga kaigsunan og mga kaiglan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karang ginahimo nato nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalinlain nato nga mga viewers. Niya si Sister Ginaline Limuntad. Mayong gabi kaya John, Sir Libby og happy Sabat sa tanan. Niya pod si Sister Miggy Beringel Saladaga Martir. Happy Sabat ninyo diha sa station mga brad. God bless. Niya pod si Brother Moreno. Good eve og happy Sabat sa tanang naminaw kapaglaom. God bless us all. Salamat bro sa pagbasa. Niya po Brother Anacleto Lucerna Senior. Mayong gabi Brad Libby og Brad John. Naminaw na sad midri sa buntay. Naay uban ganahan maminaw. Naasad dili ganahan kay langasan. Nilikramo gabi sa programa ninyo kay dili katulog iyang anak. Salamat sa pagbasa. Okay, normal ra na siya nga mga reaksyon sa tao nga dili gusto og pulong sa Ginoo. Dili man lang na kay dinha ra pud na ay reklamo. Hasta po diri sa uban nga mga lugar na asay reklamo. Kay kuno iyang anak di katulog. Kuno na magsugod ni alas 6 paingon sa alas 7. Ang tao nga wa gituyo sa pulong sa Ginoo daghang kayog mga alibay. Pero sad lang kay ila ra man na gihapon anihon pag-abot unya sa adlaw sa katapusan. Niya sabs Brother Almodam Flores. Good evening ninyo duha Brad John og Brad Libby og sa tanan naminaw karon. Happy Sabat sa tanan og Brad Isaw naa naman diay ka og sa bisita karon. Nakaapas gyud Brother Almodam. Niya po Brother Joseph Montana watching from Maya dan Bantayan. Happy Sabat. Niya sab si Brother May gabi niyo diyan tanan sa Kuandong Baos. Thank you for viewing. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi Brother John kay Libby Brother Isa og sa bisita sa station og sa mga kaigsunan ning programa og malipayng adlong igpapahulay. God bless. Mayong udto or hapon nimo sab dinha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Brother Ronilo, God bless nimo diha og sa tanan nga nanood karon sa atong programa sa diha sa Saudi Arabia. Niya pod si Sister Gloria Ferrer. Mayong gabi ninyo tanan. Palihog rag tarong sa kamera kay dili makita kayo ang naong ni Brad John. Dili na ni siya sa kamera Sister Gloria. Ang atong nga station din niya
dunay gibutang nga glass tungod ato gikan sa pandemic nga daw nahimo sa siya nga shield ba or nahimo nga brandilya nga dili kayo magka-contact ang mga gininhawa sa paggula sa mga announcer. So dinhi sab sa to nga Pikas monitor ato sab nga nakita nga nakig-uban kanato si Brother Julius Sirinyo, niya pod si Sister Lids Nogra, niya sab si Aurix Bicada, niya pod si Sister Roslyn Bakang, dinhi Sister Roslyn Sabang, dinhi pod si Brother Jimmy Reyes, na pod si Brother Jan Moses Rosalios Puyot watching from Cumbado Bagay, niya pod si Brother Basilio Notarion Jr. nga naglantaw sa kiniang Tambungon. Niya sab si Sister Crystal Joy dito Anciano watching from Grahe Medellin sa to ang campsite sa naaday sa Federation. Ma'am, ayong gabi ini mo diha nya. Thank you nga bisan sa ka busy niyo diha pero naapagi nakahuna-huna sa inyo pag-view sa atong programa. Niya pod si Brother John Michael Cinco. Din ato sa day nga pasalamatan no nga ato nga mga kaigsunan o mga kaigalaan nga listeners dinha sa Bantayan Island. Hilabi na sa atong mga higala nga mga born again, bisan man ingon nga lahi sab ang ilaha nga ginpasakupan pero parte og pulong sa Ginoo, wala sab sila managdumili, nagapapalinghog gyud sila dinano sa Bantayan Island sa San Vicente kung wala ko masayop. Salamat sa kanunay sa inyong pagpaminaw mga higala ug salamat sa kanunay sa pagdawat o paghangop sa pulong sa Dios. Ato sa pasalamatan natong mga kabatanunan sa Bantayan Island District nga naghatag sa info nga pinagis ilang info nasayod sadta nga baga-baga o daghan gyud ay ang naminaw sa nagkalain-lain nga dapit sa Bantayan Island. Dinhi pod si Sister Angel si Magbanwa. Mayong gabi sa inyo datanan og happy Sabbath. So sa pagkakaroon mo pa ni ang ato nga nakita nga mga mensahe mayngon man ato mga kaigalan ug mga kaigsunan nga nakig-uban kanato nining atong programa alang sa pagpadayon sa atong programa ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay si Brother Libby kanini ang basin og doon na pay nakay basahon Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Okay, digan salamat Brother John. Ako lang akong ibalik pagpahinumdom higala ang importante ugma nga pagamitingan diri sa Bugot Church no human sa paniudto niya sila si Pastor Katani o Pastor Bukala ani sa Bugot Church makig-meet siya sa tanang mga elders sakop sa distrito ni Pastor Cuyos kay maghiskot may tungod sa final nga panagsabot may tungod sa mega crusade nga pagahimuon dinis Bugo aron masabutan jud ma-finalize ug asa ang venue kanya magapili pog mga komite so alang sa atong tanan kop sa distrito magipanguluhan ni Pastor Cuyos ugma sa human sa paniudto arita mag-meet diri sa Bugo mga kaigsunan. Okay, ako ibalik ang panahon kang Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta higala sa kanini ang follow-up question. So kagabi Brother Libby doon na magudtay gitubag nga pangutana nga matod ba adto niya nga ang Roman Catholic Church mangugat gud o mangusog gud nga sila ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ug unya ang iglesia ni Kristo pod maupod gapon sila kung gitukod ni Kristo. Pero bag-o lang nakahuman pagsaulog sa ilang 109 founding anniversary. Ug ilang pangutanon matud pa kung kanus aman mobalik si Kristo kay lagi gipasabot niya ila man kun sila nag-ingong gitukod ni Kristo. Ug imo kunong pangutanon kanus aman mobalik si Kristo nga. Ug unya ang last niya ngan kamo do na ba? Ambot ipasabot niya nga doon na batay ikasulti kung kanusa ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Wala to nang gipasabot kagabi nga ang gisulti sa Biblia nga si Kristo mubalik apan wa isultig unsang tuiga, unsang adlaw, unsang pitsaha. Ug ang gisulti sa Deuteronomio 29:29
ang mga butang nga tinago iya sa Dios ug ang mga butang gipadayag iya sa tao. Sa may tungod sa oras o kung tuig o pitsas pagbalik ni Kristo, tinago na. So atong huna-hunaon nganong tinago kay wa man ipadayag, atong huna-hunaon nga dili ta makikialam ni ana kay iya na sa Dios, kay ang mga butang tinago iya sa Dios ug gipadayag iya sa tao. So ang ato dining bahina nga ang ato lang nga gisulti nga si Kristo mo balik pero wa gipitsa. May to ato na nga gikuan gipasabot kagabi. So dunay follow-up question nga ingon ini ngano man na sir nga daghan man gihapon ang may salaag nga nahibal-an man gyud unta na nga antikristo na. Salamat sir si Ramon Royco ni. Okay, dagang salamat brother Ramon Royco. Ano man na nga naa maghapoy daghang mahisalaag nga nahibaw-an na man gyud unta na nga antikristo na. Ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsuonan, sigon sa atong gihisgutan kagabi, mga butang gyud ni nga gipasidaan ng daan sa atong Ginoong Hesukristo nga sa dili pa siya moanhi, sa dili pa siya moabot, dunay daghan. Mo na ang atong gibasa kagabi sa Mateo 24. Dunay daghan ang mutungha, dinala ang akong ngalan, manag-ingon ako mao ang Kristo, o daghan ang ilang pahisalaagon. So ang pangutana, ingon ini, ang follow-up question nga no man sir, nga naaman gihapoy daghang masalaag nga nahibaw-an na magyud-unta na nga antikristo na. Nahinumdum mo mga kaigsunan, sa tuwing dunay national election, naadayon ay pabala o pahibaw sa kadaghanan nga dapat mag-ingat ang publiko tungod kay nang gawas na pod ang mga mini nga mga kwarta. So posible dili ningon nga dunay uban sad nga ninggamit pod og kwarta nga piki sama pananglitan sa kwarta nga usa ka gatos. Ang piki nga kwarta imong tan-awon pareha og kolor sa tinuod nga kwarta, ang usa ka gatos. Ang piki nga 500 pareha og kolor mao-maog gyud sa inunta tinuod nga 500. Ang usa ka libo nga piki nga kwarta imong tan-awon murag pod og usa ka libo gyud nga tinuod nga kwarta. Hinungdan nga daghan gyud ang madala tungod kay ang mini nga kwarta mura pod og tinuod nga kwarta. Sa samang pagkaagi kining mini nga Kristo nganong daghan ang masalaag nini o madala tungod manggod kay makita nimo nga duna sa igo nga kakayahan nga imong matuuhan, pero ang tuyo matud pa sa pagpahisalaag. Usa sa mga punto dinhi atong tan-awon, no? Sumala sa Mateo kapitulo 24 aton kapitulo 24 nag-ingon si Kristo ato ning basahon sumala sa 3, 4 ug 5 sa Mateo muna, nag-ingon dinhi ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra, nga na nag-ingon tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi, ug ang pagkatapos sa kapanahonan. Dunay tutulo ka pangutana, kanus aman ni mahitabo, unsay ilhanan sa imong pag-anhi, ug ang katapusan sa kapanahonan. Ingon ini nga kung atong hulagwayon ang gitubag ni Ginisus, this is a very relevant, pero lagi kung kita lang ba pahuna-hunaon, pero kay sa Biblia ko dunay gitawag og direct o dunay gitawag og indirect. So ang pangutanak tug-ani mi, kanus aman kini mahitabo, unsay ilhanan sa imong pagani og ang pagkatapos sa kapanahonan. So ang tubag ni Ginisus maingon nato nga kini siya indirect, dili direct. Naman nag-ingon din 4. Ug kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Ingon na, ngano man? Nag-ingon sa 5,
kay daghan unya ang dinala ang akong ngalan nga manag-ingon ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Tandaan nato na nga sa dili pa di ay mubalik ang tinuod nga Kristo, dunay daghan nga mag-una mutungha magdala sa ngalan ni Kristo, magpatuo nga siya maus Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon. Bahin ni ining mga nahisalaag dunay duha lamang ka mga butang sa ilang pagkahisalaag tungod kay sila inosente ug wala gyud sila'y kasayuran, mao nang nasaag sila. Pangalawa, ngano nga bahin aning nangasalaag duna kay tinuyo na gyud nila nga sila unsa man mahisalaag. Kay unang-una, kung naay nasulat sa Biblia, butangan ra na, tagaan ra nagpangatarungan sa ilang mga pangulo. Aw gituhuan ang gipamulong sa pangulo, ang gipamulong sa Biblia di na. Aw basahon na ano ingon mali na nga salin, sayop nga salin, awa na sad. Tuo lang po dahil mga tinuyo na nga pagkahisalaag gikan sa matuod paingon sa bakak o ang bakak gipatuo nga maoy tinuod. Mao na nga karong panahon na daghan sa mga tao nga nituod diha sa bakak, nituo sa dili kamatuoran samtang ang kamatuoran gina dumilian. Pero balik pa sa pangutana, ngano man na sir nga daghan man hinuong masalag na hibaw-an namang gyud na nga mini na. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Mateo 24 kay nagsulti mas Kristo nga daghan unya dinala ako ngalan maningon ako mong Kristo daghan pisalagon. Nagingon dinhi ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awa ani ara ang Kristo o ato ara siya, ayaw gayud kamo pagtuon niini. Tandaan nato na mismo gikan sa baba ni Kristo mga pasidaan nga kun dunay moingon tan-awa tuara dito ang Kristo, ni ara ang Kristo, ayaw gayud kamo pagtuon niini. Naay akong nahibalag yun, tulo ka pamilya. Unya, sila ready na. Dito ko sa Butuan. Unya, nangutana ko, mura kuani alsaminto ning inyo kay kadaghan man ninyog mga gamit nga dala. Unsa man na kananaang mamalhin mog puyo, siya mamalhin me brad kay muadto mi sa dapit nga gipuy-an sa atong Ginoo. Nakuhaay man ang dapitan gipuy-an sa atong Ginoo. Ingon niya nga tuas dinagat, tuad dito ang Ginoo. Huna-huna ago kuno ka. Ingko dito di ay sa inyong lugar nga gipuy-an wa ditong Ginoo. Sa wa kay ang kanang paradise place mao man na ang dinagat no naa diha ang Ginoo. Kining tanan mga bunga o kamatuoran lang gini nga tinuod ang gisulti ug gipasidaan ni Kristo dinhis balaang kasulatan. Karon kung imo ning tan-aw sa unsa man nga nagpasidaan si Kristo, moingon na ay mong tuwa ditong Kristo ni ara ay gamo pagtuon ini. Ngano man niya 24 kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili. Ang hinungdan orason nga sila mga saag ug aduna gay malimbungan tungod kay kining mini nga Kristo magpakita og dagko nga mga katingalahan ug mga kahibulungan. Ang buot ipasabot mao nga kini aduna po'y igo nga kagahom, nga kini nga kagahom magadala kanimo ngadto sa bakak nga dalan sa pagtuo ug unya ang tuyo lang aron ka may salaag. Busa himoon ang mga katingalahan, himoon ang mga kahibulungan, himoon ang mga milagro, ang tuyo aron ka malimbungan kay lagi kuno kini siya mao si Kristo. Aduna ko'y nakita gyud mga third times na nakita nako nga dito sa gitawag og healing center Pastilan ang mga sungkod, ang mga scratches, ang mga wheelchair dito gipangtapok dito nga gibilin sa mga tag-iya kay sila naayo na sa ilang mga sakit.
Matag pila ka tuig nga naa na lang sa wheelchair, pila na ka tuig nagamit sa ilang mga scratches, pila ka tuig naggamit-gamit sa sungkod, pero pinaagi lang sa pagpandong sa kamot, pinaagi lang sa kunuhay sa mga pagpanalangin o pagampo, nangaayo sila sa ilang mga dagko ug dili basta-basta nga mga balatian. Kining tanan nasaksihan sa kadaghanan ug kun imong susihon ang balaang kasulatan, nagpamatuod lamang nga ang nasulat sa Biblia tinuod gayud ug masaksihan na gyud ni sa ato nga kapanahunan. Busa ang pangutana nimo, brother, ngano pa mangyog na ang hibaw-an man ng Antikristo na tungod kay duna say mga kagahom, duna say mga katingalahan nga magakahitabo, ngano man dunay mga milagro nga pagahimuon. Pero ang tinuod nga Kristong mubalik sa iyang pag-anhi, dili kay makighalubilo siya sa mga tao, dili kay makiguban kunuhay siya sa iyang mga katawhan, og unya mura ba og gilimbungan lagi ang tao, maingon tang murag gihipnotismo kay bisan pang ilang mga kababayan giabusaran, mutuo madala lang gihapon kay kuno lalang kana sa Espiritu Santo. Unya tungod lagi kay naakha ang kahadlok, mauna nga hilom og takom na lang gyud, bisan nga sila gipanamastamasan sa ilahang mga pangulo o sa ilang mga labaw. Nganuman kining tanan nagpahayag og nagpaila lamang nga mailagyod ang kamatuoran og ang bakak, nga bisan pa ang bakak nagpaila og kamatuoran. Ang kamaturan magpabilin ka ng kamaturan, ang nindot lang nga kung naa ka sa kamaturan, kay bisan unsaon pa nila og mga pangatarungan, magpabilin gyud nga mulutaw ang kamaturan. Karon sa pagbalik ni Kristo, dili pwede nga kini mapagtakpan sa mini nga Kristo, kay unang-una sa pagbalik ni Kristo. Kung imong basahon, sumala sa Mateo 25:31 ngadto sa 34, nagingon, og inig-abot na unya sa anak sa tao uban sa dakong himaya ug sa tanang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo, dapat natong pansinon, dili siya mag-inusara, muban ang iyang mga manulunda, o unya magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Kung dunay mag-angkon o magpatuo nga siya mao si Kristo, wala kay nakita nga mga manulunda, wala naglingkod diha sa iyang mahimayaong trono, sa walay duda o duha-duha, mao kini ang mini nga Antikristo. Kung atong padayunon, kung atong padayong pagbasa, ug siya may sama sa mga magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, buti pasabot matarong og dawtan, og ang mga karniro iyang pinigon siyang tuo ug ang mga kanding ana siyang wala. Kung mahitabo na gani nga naa na itang mag-angkon siya mo sa Kristo, pero wa maglingkod sa mahimayaong trono, walay mga manulunda, wala laina ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ingon sa karniro og kanding, mao gyud na ang mini nga Kristo. Og unya kun imong basahon sa 34, nagingon, og ang hari magaingon diha siyang tuo, o marika mo mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So kung mahitabo na gani nga mag-angkon-angkon nga ako maong Kristo, ako maong Ginoo, pero hasta ganing mga membro wala pa dad-a dito sa gingharian ni Kristo, kana maugid na ang mini nga Kristo nga gipasabot dinis Biblia nga magpahisalaag. Magpahisalaag. Karon, ingon niya na atong bantayan sa pagbalik ni Kristo. Sa Mateo 24:27, ingon ni ini, ato among ning gisgutan pud gabi pero gipaluap man ni ato lang ning gisgutan. Kay maingon nga pag-abot unya ni Ginoong Hesus, mukilat ang sidlakan hangtod ngadto sa kasadpan. Mauni ang pag-abot ni Ginoong Hesus. Busa aron dili ta malimbungan, aron dili ta mahisalaag, nining mini nga Kristo nga dunay dako sab nga kagahom, adunay paghimog mga katingalahan ug mga kahibulungan, mga milagro, pag-ayog mga masakiton, kay mo ni iyang puhunan nga dali kaayo ang tao mutuos mga mo milagro, pag-ayog mga mo masakiton,
Pero sa pagbalik ni Kristo, ang tinuod nga Kristo, mukilat ang sidakan hangtod sa kasadpan, mauni-unya ang pag-abot sa atong Ginoo. Sunod, kung imong basahon ang pinadayag 1:7, nagingon, tanawa ako umalabot o unaaga ako tanawa ako malabot uban sa mga panganod ug makita sa tanang mga mata. Meaning nga ang tinuod nga Kristo nga ning balik na ining kalibutan na dili idungog-dungog, dili itaho-taho nga tuwa dito naa diha di adiri ang Kristo kay ang tanang mga mata makakita, meaning ang tanang mga tao sa kalibutan makasaksi sa Kristo nga ning balik na. Pero naa na gani magpatuong siya maos Kristo, ha? Wa dadas gingharian ng iyang mga sakop, nagpabilin gihapon dinhi sa kalibutan, ana dili gina mao ang mini na nga Kristo kay ang tinuod nga Kristo dili man siya motunob ning yutaa, naara man siya ibabaw sa mga panganon. Kung imong basahon ang nahunang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon, ha? Kay ang Ginoo gayon unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Usa kini sa mahimong timailhan og dako nga talan-awon sa pagbalik ni Kristo nga ang mga patay, mga banhaw, mga buhi sila, ha? Og unya kanang mini nga Kristo dili man na makahimo pagbanhaw, dili man na makahimo pagbuhi ni anang mga minatay nga naa sa ilang mga lubnganan. Pero ang tinuod nga Kristo sigon sa ato ang gihisgutan na nang Tesalonika 4:16, kay ang Ginoo gayon unya ang manaog gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kaning muuna theologically gitawag kini og first resurrection. Busag na ganay magpatuo nga ako Kristo ko, akong Ginoo, pero wa mamangon, wa mga buhi ang mga patay. Kana mauna ang Antikristo. Sunod, sumala sa Juan 5:28-29 nagingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong, kinsa maning naa sa mga lubong, ay aba siyempre ang mga nangamatay, ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati siyang tingog, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. O tanawa ingon ini ang senaryo sa tinuod nga Kristong nibalik. Busa kung dunay mag-angkon, magpatuo nga si Mos Kristo, unya wa mamangon ang mga patay diha sa ilang mga lubnganan, kana klaro na lang gyud nga dapat mong mag-ingat kay mao kana ang mini nga Kristo nga gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Ngani nagsulti si Kristo sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 25, nag-ingon si Hesus, tan-awa gisuginlan ko na kamong daan. Kanang pulong gisuginlan kang nakamungdaan, that is advance information, mga kahibalo, mga kasayuran nga naguna nga wa pagani mahitabo, diha na nahibalo ka ng daan nga naman gisaysay na, gisulti na daan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsunan, hinumdumi gayon nga ang inyong gipamati pulong kini sa Dios, kamatuoran ang pulong sa Dios, tuguti nga pinaagi sa inyong pagkamasinang kamuton sa pagpangita sa kamaturan. Ang Dios dili magabigo sa inyo, pangitaa ang kamaturan, pangitaa ang Kristo, nga kining Kristo nga imong kinahanglanon mao kini ang imong malauman, atong malauman nga muusab o mubag-o sa atong dautan nga kinabuhi, mulimpyo sa atong hugaw nga kinabuhi. Mao man bitaw nga ang atong slogan sa atong programa, Jesus is our hope. Diha lamang kang Kristo makabatuntag paglaom sa kabag-uhan ug kausaban sa atong kinabuhi, nga kung kinsa ug unsa ka man bisan pa sa imong pagkadautan, kaya ka nga limpyuhan ni Kristo, kaya kang pasayloon ni Kristo, kaya ka nga bag-uhon ni Kristo kung ikaw nagkinahanglan og Kristo nga muusab ug mubag-o sa imong kinabuhi.
higala mabuhay ka, ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Si Brother Isaw maghatag og dugang pa nga pagpasabot ug pagpatin-aw ining mga bahina sa mga nakasabot ug natin-awa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brad John ug ato sa pasalamatan natong higalang nga nagpadangat sa mong pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot ato sa nimbasahon nga napuno nga mensahe. Niya si Brother Danny LP. Mayong gabi ninyo tanan Brad John, nagtan-aw mi karon. Si Brother Danny de la Piña ni sa kuan sa Linaw Church. Brother Danny, kumusta mo din na sa Linaw Church ha? Kamo single ni tatay kanina ang kuan di Faustiniano, nanay dia sa calling mga kalusor family. Kamong tanan dia sa kanang Linaw Church. Salamat gyud sa inyong tanan dia. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Niya sa Brother Kern Lupitan, happy Sabbath day sa tanan. Oh, Brother Kern, thank you so much. No, asa naman ka niya, congratulations dia ay nakagraduate na gid ka sa college. So thank you so much. Anya kinini ang Dios magpakamaayon nimo og sa imong pamilya. May our God bless us. Niya po si Brother Mario Alquizar, happy Sabbath everyone. Niya po si Sister Delia Tirana, mayong gabi o happy Sabbath sa tanan. Niya po si Sister Ruth Necesario de la Cruz watching from Hilotongan Island. Mayong gabi Brad John, Brad Isaw, happy Sabbath. Din niya subs Brother Felipe Bornula Dihito Jr. watching from Manila. Mayong gabi sa tanang mga nagsunod ni ining programa ha. Mayong gabi mo sa din. mga kaigsunan sa kahanginan, kumusta mo og hilabi na sa mga gwapo Yo John og Colibi og Brad Isaw. Dong may ginamutug-an kas tinuod wala ka rin pagbabago noon at hanggang ngayon. Happy Sabbath pod sa tanan mga kaigsunan nako diha sa Barangay Mata, Sitio Dawis. Kumusta mo tanan? Barangay Maya, Sitio Dawis, kumusta mo tanan diha tanan? Niya pod si Brother RJ Mori Vargas Ibanez. Happy Holy Sabbath Day to you mga kapaglaom Kuya John and Colibi and Brother Isaw. Greet ko sa inyo ug sa mga kaigsunan nga naminaw sa Hope Radio sa DYCM mao ang Jesus is our hope. God bless of our program. Salamat po sa pagbasa. Niya sab si Sister Merlin B. Dear. Happy Holy Sabbath Day to all. God bless. So ngadto ta mga kaigsunan og mga kaiglan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nga nagisgot kabahin sa Antikristo nga mini nga Kristo nga ngano man nga mapaslaag pa man nga baw-an naman nga mini nga Kristo. So higala alang sa imo nga pangutana hinungdan ngano nga daghan gyapon ang mahipeslaag bisan gipadayag nas balaan nga kaslatan kun unsaon pag identify pag-ila sa mini nga Kristo tungod na sa batasan o kinaiyan natong mga tao karon nga kulang ta sa pagsusi sa balaan nga kaslatan. Kay kung gihimo pa natong tanang tao ang pagsusi sa pulong sa Dios sa balaan nga kasulatan, dili na ta mahimo nga malimbungan pa kay nganuman gitudlo namang daan sa balaan nga kasulatan nga dunay mobutho nga mini nga Kristo o gitudlo sa balaang kasulatan kung unsaon pag-ila sa mini nga Kristo o tinuod nga Kristo. Pero lagi tungod kay ang tao nining kalibutanan nining panahon na karon na nagdumili sa pagtuon og pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, mao na hinungdan pag-abot sa adlaw katapusan nining atong kapanahonan nga managbutho ang mga mini nga Kristo, daghan gyud mapaslaag, daghan gyud ang mailad. Kaya naman daghan man ang wala magtuon sa pulong sa Dios, wala magtuon sa balaan nga kasulatan. Kay kung himuon pa sa tanang tao karon nga nagpuyo nining kalibutana ang pagsusi sa pulong sa Dios, dili gid unta malimbungan mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay nga naman gintudlo og gipasidaan naman sa balaan nga kasulatan nga mobutho ang mini nga Kristo nga mahimo nga maila nato usab ang mini nga Kristo og ang tinuod nga Kristo pinaagi mga kaigsunan og mga kaiglaan sa mga pagpanghitabo sa ilang nga pagpangbuhat mga higalag mga igsoon. Sama bitaw sa gihatag nga panag-ingnan or ingnon ta pasalig sa manulunda
sa diha nga ang mga Galileanhon nga mga tao nakasaksi sa pagkayad ni Kristo paingon sa langit. Kung imong tan-awon ang Buhat kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11 nga naghisgot nga samtang na nagtutok pa sila kang Kristo nga nagsaka paingon sa langit nga sinapwang sa panganod, ana ay duha ka mga tao nga nagbistig maputi og na nag-ingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong na nagtindog man kamo dinhi, kanang Kristo nga gikuha gikan kaninyo paingon sa langit, mobalik ra unya sama sa inyong nakita nga misaka siya paingon sa langit. So kini ang manulunda nagpamatuod ngadto sa mga taong Galileanhon nga nakasaksi sa pagsaka ni Kristo paingon sa langit nga si Kristo mobalik sama sa ilang nakita sa pagsaka sa langit. So pasabot mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa pagbalik ni Kristo, ang tinuod nga Kristo, mo naog siya gikan sa langit, makita siya. Kay kung imong tan-awon ang Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 7, sa pagbalik sa anak sa tao, sa pagbalik ni Kristo, makita sa tanang mga mata ang iyang pagbalik. So dili na kinahanglan pa mosulti kas imong silingan, imong manghigala nga si Kristo mibalik na. Kay nga naman panahon sa pagbalik sa tinuod nga Kristo, makita siya sa tanang mga mata. Kung sa atong panahon karon, dunay mga taong na nagpaila nga sila mao ang Kristo, pero wala siya makita sa tanang mata nga minaog gikan sa langit, wala makasaksi ang tanang taong nagpuyo nining kalibutan na kanang tawhan na mini nga Kristo kana igala. Kay nga naman ang gisulti sa balaan nga kasulatan, panahon sa pagpadayag sa tinuod nga Kristo, makita or masaksiyan sa tanang mga mata. Atong hinumduman mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga ang Dios dunay tinguha alang sa matag usa kanato, nga sa diin nang nagatinguha ang Dios nga kitang tanan mga luwas unta ug managpakakabot sa kaybalos kamatuoran. Ngani kung atong tan-awon ang unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4, ingon ani ang atong masaksihan kung unsa gyud kadako ang gugma sa Dios sa matag usa ka tawo nga nagapuyo nining kalibutana. Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 nagingon, kini mao'y maayo og pagkakainit-an sa pananaw sa Dios nga atong manluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. So kung imong tan-awon ang Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan, dunay kini ang paninguha or tinguha nga unta kita sa mga tao managpakakabot sa kaluwasan o managpakakabot sa kabalos kamaturan. Kung imong tan-awon ang nasulat, dunay pulong unta. Nganong doon na may pulong unta? Tungod lagi sa atong kapanahonan karon, ang mga tao wala magpakisayod o magpakisusi sa pulong sa Dios. Hinungdan, dunay pulong unta mga kaigsunan o mga kaiglan. Nganong importante man nga sa atong kinabuhi karon, gikinahanglan nga atong susihon o basahon ang balaan nga kasulatan. Tungod sa rason mga kaigsunan o mga kaiglaan nga gihimo gituyo kini sa Dios nga ang balaang kasulatan mamugna aron nga ang iyang mga katawhan magiyahan sa insakto nga dalan. Sa usa pa nga rason kung atong tanawon ang ikadong Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nagingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kung imong tan-awon mga kaigsunan og mga kiglaan, dinhaa mo buto ang atong pagtuo, dinhaa mo tubo ang atong pagtuo alang sa kaluwasan ug ngadto kang Kristo Jesus mga kaigsunan ug maglan pinaagi sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Higalang imong pangutana nganong daghan man gihapon ang malimbungan nga mga mailhan naman nga mini nga Kristo. Rason nga nang daghan ang mapagsalaag sa mini nga Kristo or daghang mailad tungod sa rason nga ang tao nakulangan sa pagsusi sa pulong sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kaya kung ang tao mohimo pagsusi sa pulong sa Dios, dili siya malimbungan. Kaya nga naman,
naghimo man siya og pagsusi o pagtuo sa pulong sa Dios o gitudlo man sa pulong sa Dios o sa balaan nga kasulatan kung unsaon pag-ila ang tinuod nga Kristo o ang mini nga Kristo. So salamat igala sa imong manindot nga pangutana. Alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag kang Brother Levi Claves. Okay, mga tutahigala sa pagpadayon sa paghatag og dugang at tubag sa pangutana. Ang pangutana, Brother John, nag-isgot mahin sa pagbalik Ang ni kuwan Jesus. to kagabi igod ang iya magod nga pangutan, ang iya gay pangutan na ang Roman Catholic Church kuno mangugat gyud nga sila mao ang gitukod ni Kristo. Si Kristo ang nagtukod nila. Unya ang iglesia ni Kristo pud kuno magpatuo pod nga si Kristo ang nagtukod nila, pero bag-o lang nakahuman pag-celebrate sa ilang ika-109 founding anniversary. Sa mura ba og ning lutaw na gyud ang tinuod. Og imong pangutan-on kuno matud pa ug kanus aman gyud mobalik si Kristo kay lagi si Kristo may nagtukod sa iglesia, matud pa niya ilang baba nga way ikasulti. Kamo duna ba? Okay, daghang salamat kayo, no? Mo na ipangutana gitubag nato kagabi. Karon ang follow-up question ingon ini. Ngano man sir, nga daghan maghihapon ang masalaag nga nahibaw-an naman na nga mini na nga Kristo. Mo na bilang follow-up pa. Nganong naa pa daghang masalaag nga nahibaw-an naman na nga mini na nga Kristo. Okay, daghang salamat. Mga tinuod na mahigala. Daghan gyapon masalaag kay gipanagna naman ang daan sa Biblia. Si Jesus, pagsulti siya, klaro kaya na ang mabasa nato sa Mateo Kapitulo 24, o niya sa versikulo 5 mga higala, gitinaw gyud maayo ni Jesus, gipasidaan gyud niya. Gani ang 4 nagpasidaan siya, ingon siya nga og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Iyan ang gipasidaan mga higala tungod kay kining Mateo 24. Pasidaan ni Ginosos mahitungod sa iyang haduol nga pagbalik. Duol na siyang mabalik. Gani, tungod kay duol man siyang mabalik, nangutan ng mga tinunan o kanus unsa may mga ilhanan. Tungod kay kung imong basahon ang versikulo 42, nag-ingon man si Ginosos nga matad pa niya, busa pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo abot ang Ginoo. So nagsulti din si San Mateo siyang sulat nga kinahanglan daw ta magtukaw kay wa ta masayod kung unsang adlaw, unsang orasa moabot ang Ginoo. Wa ta nahibaw kay wa isultis Biblia mahigala ang adlaw, ang tuig, ang bulan, ang adlaw, ang oras sa iyang pag-anhi. Tungod kay wa man isultis Ginoo, gipangutana siya sa Mateo 24:3 og unsa may mga ilhanan nga mahitabo sa kalibutan nga't nagtimaan nga siya haduol na ang iyang pagbalik kay wa may putsa. Tungod niya na mga higala, si Ginosos nihatag siya pasidaan o sa gihatag niyang pasidaan, naghisgot siya matad pa niya og kanila mitubag siyang naingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Ang iyang gipasidanan ang iyang mga katawhan, pagbantay kamo nga way magapahisalaag kaninyo. Kinsa man yung pasalaag ang yawa, pero di na siya mapailang si yawa, mutungha na siya ingon nga Kristo, dalhon ang ngalan si Ginoo. Before mabalik si Ginosos, na inusunahan nga magbantay kamo nga walay magpasalag kaninyo, ang 5, kay daghan unya ang mutungha, dinala ang ako ngalan. Daghan na manungha, dalhon ang ngalan sa Ginoo. Daghan marong relihiyon sa kalibutan, pulos nag-angkon nga kami ang tinuod. Nang atong nabasa din nga daghan
unya ang mutungha dinala ang ako ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo o daghan ang ilang pasalaagon. Nagpasabot nga daghan ang mahisalaag ngadto paingon mga higala sa mini nga Kristo. Kristo pero mini. Ang pasalaagon daghan gitagna na magunas Biblia. Di man ibagkak ang Biblia. Bisag nahibaw na silang mini nga Kristo pero nagpadayon lang gihapon kay di man matuman ang tagna sa Biblia o gamayra. So daghan ang nanungha, nanong daghan man nanungha karon panahon na tungod kay gipasidaan naman sa Biblia ang daan, daghan ang mutungha dinala ang ako ngalan. O niya gamay ra bang masalaag? Ang Biblia nagsulti og daghan o niya ang ilang pasalaagon. Mao nang magbantay ta mahigala basig usa unya tas masalaag sa dihang managpanungha ang mini nga Kristo. Daghan ang pasalagon sa may buhaton ana managpanungha ang mga mini nga Kristo. Unsa may ilang buhaton? Daghan kang buhaton nila. Ilang sunon ang mga buhat ni Ginusos samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Unsa may gibuhat ni Ginusos? Gapang-ayo siyag mga masakiton. Mao sanay himuon sa mini nga Kristo niining duol ng pagbalik sa matuod nga Kristo. Mutungha siya pag-una o na iyan sunon ang mga buhat ni Ginusos sa una nga magapangayog masakiton. Muna karon panahon na daghan kay mutungha ug ang ilang himuong kamatuoran nga sila mo'y tinuod tungod lagi kay sa ilang pag-ampo makahingilin sila giyawa. Sa ilang pag-ampo makaayo sila bisan unsang mga sakit ginamit ang ngalan sa Ginoo. Daghan nanungha nga ingon ana ilang mensahe, do tanaw na to asay tinuod na Kristo atong gituoan. Makigkasaduhay pa. So muna nga magbantay ta mahigala kay muna mahitabo sa tapos ang adlaw. Kay sa Mateo 24 versikulo 24 pag magtungha kay mutungha ang mga mini nga Kristo, mga mini nga mga manalagna, magapakita sila dagkong mga ilhanan katingalahan aron sa pagpasalaag kung mahimo bisan pagpinili. So magbantay ta kay ang buhaton di ay sa mini nga Kristo, napay mga mini nga manalagna nga manungha, maghimo sila dagkong kahibulungan. Ibulong duga kay bisag stage 4 na nga cancer, pero pag-ampong kay sana pandungan ayo ditso ipanlabay na mas scratches mga wheelchair wa na kapusan kay nga ayo. So makita nimo nga automatic mga higala. Pero maoday na himuon sa mini nga Kristo sa dihang magkaduol na ang pagbalik sa matuod na Kristo. Munang sa Mateo 24:24, pasidaan na ni Ginusos kay masalaag pamanggani diay kung mahimo bisan pa ang mga pinili nga katawhan sa Ginoo. Kung saan ang pag-ila kaha nga kana mini or tinuod ba na Kristo kay nagdala ba anas ngalan sa Ginoo. Sa unang Juan 2 versikulo 4 mahigala ang mabasa na ingon, siya nga nagaingon, ako nakaila sa Dios apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, baka kon kanang mga tawhana o wala kanilang kamaturan. Usa na kapaagi higala nga imong sukdon, matuod ba na nga Kristo or mini ba nga Kristo? So muna magbantay ta. Akong ibalik ang panahon ba na Rizal. Daghang salamat Borlibe sa dili pahing tapuson natong programa. Niya nga to ang closing song mayungan ang atong closing prayer. May gala mag-ampo kita dalamtanan ug makagagahom nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga imo silang panalanginan kabiga sa pagpangalaga diha kanimo.
Ikalipay namo og pasalamatan ang imong pagtubag, paghatag sa among pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Isao Dihito, Brother Libby Clavis, and my only daughter, Alexa Jihem Dihito, and atong bisita, Brother J.K. Makilan. Kini ang inyong ubos nga higalag igsoon. Brother John Dito, magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.